Hugdano na daw nga ipatuman ang no-build zone policy sumala sa Davao de Oro LGU. Human ang pagdahili sa yuta sa Barangay Masara sa Mako, Davao de Oro. Buhos na magpabilin una ang mga residente sa evacuation centers hangtod mahiluna sila. Ano yung report ni John D. Esteban? Sumala sa Mines and Geosciences Bureau Region 11, gikan sa ibabaw paubos, 9 ka hektarya ang gilukop sa yuta, samtang anaa sa 700 meters ang gikamang sa mitabong yuta sa komunidad sa Barangay Masara, Mako, Davao de Oro. Ang lugar daan ng gideklarang no-build zone, apan doon na gihapoy na muyo didto. Gani na apay nakatukod nga barangay hall o mga eskwelahan. Pag sabing no-build zone, wala talaga tayong itatayo, regardless kung ano po iyon. Wala pa'y tubag ang lokal nga panggamhanan sa Mako labot niini. Apan sumala ni Governor Dorothy Gonzaga, wala pa siya na gobernador naa na didto daan namuyo ang mga residente taliwala sa pulisya. As soon as we experienced the series of earthquakes last 2022 and we conferred with the MGB, mauna yun ang advice daan. I could only say for the past administrations na since hindi pa nare-relocate nila yung mga tao, they had to syempre give the semblance of normalcy sa lives ng ating community. So, ginawa nila, meron ding school doon, meron ding barangay hall kasi nga hindi pa nailipat yung mga community. Alam nga naman wala silang school. O saan pupunta kung nangangailangan ng barangay kapitan, etc. Daan na sabdaw gipa-relocate ang mga residente sa lugar sa barangay Kinuban nga gitagana sa Apex Mining Company. Apan namalik ang mga residente tungod layo ang lugar sa panginabuhian. Pero gipanganti sa gobernador nga hatagan na gayod og gipon ang pagpatuman sa mga pulisiya sa probinsya. Ang mga residente nga anaa sa evacuation centers magpabilin daw didto hangtod sa mahiluna sila kay dili na gyud sila pabalikon sa ilang Pinoyanan kay nahimutang sa landslide prone area. Ning bag-ulang, nag-identify ang Barangay Council og duha ka lugar alang sa relokasyon sa mga residente sa mga taga-Masara. Apan dihang gi-assess sa MGB 11, dili pwede ang usa ka lugar kay delikado gihapon sa landslide. Samtang ang usa ilaha pangtunan. Bisan layo daw ang active mining sa nahitawuan base sa initial nga investigasyon sa MGB 11. Pahugtan sabdaw sa probinsya ang regulasyon sa mining activity sa lugar, labi na sa small-scale mining. Kauban, si Jojo Solarte sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.